Makahila ka guys ba kay ng lipstick po ko kay kuan ka nang Naghilak ma kay nana kuan magudpud na amo pa na siyang Inanay naman tradition inanay naman. na jud mi ni ate. Kuan pa na pa Miss Manila magyap-yap Balag. maabot og 20 pesos. pero Ginagmay wa ko nagdahom guys nga ngani day kadaghan nagilhang ikuan pero di man ni dakong gasto ani guys di man pud ka nang iabot Ang stock raman ni si Balay nga pansit. kaning pansit dari naman ni giluto. Among gipalit kay kaya naman spaghetti o Kanang ningan man ko nga di na lagi may maghanda pwede ra mi mag tuyo ug suka. bulad. Tuyo bulad suka pwede ra dyan na kay kanang di na dyan mahalaga ng mangani-ngani pero mamantay may mo guys kay nag-prepare ma dyan si Nicole. Kay kadyo na siya ngadtong merkado. Kasi sa merkado guys ang ako pod ga busy po ko kadyo kay nanguan lagi ko nang inabuhi nang ngita kog mangga nang ngita kog alamang niabot na mig sambuan abot na mig hinatilan wa jud mig kitag alamang kay daghang kadyo nga ni order og alamang guys. So dako kadyo kog pasalamat sa Ginoo jud kay nakoy mga anak nga inganing kaabutan diyan apoy bana nga inganin ja nay naghuna sila para sa tong Mother's Day karong adlaw ja happy Mother's Day natong tanan labi na sa mga igsuon Nanay ang Lita. nanay sa tanang mga nanay Auntie. happy Mother's Day na jung tanan guys basta nihilak jud ko kay kuan ibaw na mo. Guys, mga adjong adlaw na tanan guys, mga lagi na cancel agahang klase. So gahimo na lang ko daning buko pandan kay dapat sa gabi pa man tani nag-out na hang kay kuan kanang klase lagi miyog Domingo kay among giapas ag oras. Shout out di ko ni Ansan Blanton diha sa Hawaii, daghang kadong salamat. Salamat sa inyong mga greetings sa Mother's Day. Salamat sa kuan kay nakapahimo na pud ta aning kuan ba. Gahapon gahimo man ko og mangga. Ganahan to ko maghimo avocado kaso lang wala may avocado. Nay mga avocado sa merkado, mga hilaw. So, happy Mother's Day na tong tanan guys. Di mo matatag sa tagsa na hag-mention kay malagi na. Busy kay ng inyong probinsyana kay daghan kasug mga kinahanglan magkukumakalutog daghan kay ugma lagi kuan eleksyon ja. Magluto pa siguro kog biko or pansit ba nga na ba daghan kay kog mga ginahuna nga gusto nang buhaton ba pero hindi na makayas lawas. Magbagoong na laman ta kay daghan kaso ni order bagoong ug mangga. So lami ka ni siya creamy ka ni siya na ang buko na to na. Kay busy man pud ko guys sila pud busy pud sila og magluto kuno sila og sino to ni mo na? Spaghetti gamay. Adobo gamay. Pansit gamay. Pansit gamay. Oh, sila na may magluto-luto na guys. Kay Mother's Day man ron. Ang mga anak sila may luto. Kung igo na lang kumukaon. Happy Mother's Day na Nailita. Happy Mother's Day, Nay. Gapa lagi na sa Nailita kay Hala. curly hair. Nagwapali ko no kanay. Greet imuhang mga apo nga gwapa. Char. Guwapa. Ano May- daw? Saan daw? Why? Pohon. Uli ko dira, pohon. Hala, gwapahan ni Munay. Nagpakulot day ka? Mga na teenager, mga nay. Diyan, angwan ko ligyang mangga. Pita na, I love you, Nay. Love you too. I love you, Kuno Cristel. Love you, Nay. Amping mo dira. So guys, padung day may mangita og alamang. Ay ka nang baguong kay sanlak day ko kay ihil kay sa mga tanan. Mo to na minak. Hoy. Be, kwarta be.
Usara ka Vitamilk? Kaya daghan kayong order og kuan. Bago nga lamang kay lami kuno kay sudan. Iabot na mi diri sa Hinatilan, Sambuan, ngita mi og bago nga lamang wala jud mi kita. Hindi mo tayo simbahan dito. Wala jud mi kita og kuan. So mao ni say simbahan sa kuan. Sa Hinatilan, simbahan sa Hinatilan no? Ang simbahan guys. Ang layo ang among naabutan. Abot mi og Hinatilan. Kay niyo mo tuna kuno sa Sambuan pero wala jud deliver karon day ang mga bagong alamang. Kusinira karon guys. So, sa imong luto ano? Pansit. Siya galutog pansit. Naabtan din na sila guys nga sila nang giluto. Sini ko nagluto og kanang spaghetti yun na humanay hinuuno na ko taka video. Tapos gawas guys kay nagluto sa barbecue. Goy laman na siya nag-abtan na mo dari nga barbecue siya. Oh. Asa mo gipamalitan na anak? Sa ano? Hindi naman tayo kwarta. Ang mga ayuda. Ang ayuda. Okay ra mo tong gulay handa unta ta. Ko guys, grabe super kay kanihang duha ka pinanggang anak. Unja kanang kahilak po ta guys ba kay wa ko kay bawo guys nga nade sila handa nga ingani. Naabtan nas ni Crystal ganiha ga luto siya og pansit. Wow, daming pagkain ha. Ya si Nicole ga kuan si Nicole may nagluto danin tanan guys ani spaghetti kay iya man ang paborito. Dapat gali ako ang mag-prepare pero karon Di ba yan? Mother's Day man sila ang Mama nag-prepare. ang may kabuhay. Jagi kan demi ni papaidi sa kuan Sambuan lagi kanang ngita mi galamang, so may kakita galamang. So salamat kadto ninyong mga anak na love you kay sa mo dyan na Happy Mother's Day sa Mama nga tanan, viewers. Nanay Lita, Nanay Lita. mga tita na ako dira sa Bohol, mga tita na ako sa side mga sa followers. mga followers, mga friends ni Mama, mga single Avid parent fan. na nagpakananay sa ilang family, Like ni Mami B, nagpaka-mami. pod, Si sis, si Mami B, si nagpaka-mami po, si Ma'am Bitani diha sa Germany, nagpaka-mami ni Nicole. Ug ni Gian, salamat kadto. Happy Mother's Day nimo diha kay mura pud ka mura pud na siya og mami kay daghan kayo sa mga Katabang. kitabangan ng mga bata. si Mami B. So na guys, salamat kadto sa mga blessing na gi-prepare ni Nicole. Makahila ka guys ba kay ng lipstick pud ko kay kuan ka nang Naghilak ma kay nana kuan magudpud na amo pa na siyang Inanay naman tradition tradition naman. jud mi ni ate. Kuan pa na pa Miss Manila magyap-yap Balag. na maabot og 20 pesos. pero Ginagmay wa ko nagdahom guys nga ngani day kadaghan nagilhang ikuan pero di man ni dakong gastuan ni guys di man pud ka nang iabot May ni stock sa raman ni si Balay nga pansit. kaning pansit dari naman ni giluto. Among gipalit kay kanina may spaghetti o Kani ba? Kanang ningan man ko nga di na lagi may maghanda pwede ra mi mag tuyo ug suka. bulat. Tuyo bulad suka pwede ra dyan na kay kanang di na dyan mahalaga ng mangyan-ingani pero mamantay may mo guys kay nag-prepare ma dyan si Nicole. Lord Jesus Christ, we thank you for the food today. Salamat sa mga blessings na among nadawatan, especially the good of life. And sa amo ang mama, nga si Mama Ruby, so, we are blessed na we have her in our life na kabayo po ka sa iyang mga ihang life po na give her a peace and good health in her life na magput po lang tayo self sa Ginoo o mas maging faithful po din siya mo Lord o pasayawami sa mga sala. Lord God, guide us always and to our mama o si Mami B o sa tanong
mother sa diri sa earth. Guide us and keep our family healthy and safe, and guide us always and protect us from evil. Amen. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Salamat. Mother's Nalimog ko kung si mama na ba akong mabuwan sa na lang or sa Okay, thank you Lord. So nga blessing, thank you sa mga anak na humabutan sa tanan. Guys, na di sila dari yung mga igagaw si Iro na lamay na wala. Mas Manila na si Iron. May barbecue rin ni Nicole. Ay, hapit naman, hapit. Nahuman naman mi og panihapon sa nali naghatod dari og kuan salamat kay kadto ni Jid Hilo. Mong sili nga nagdasa. Bawal mas Nicole da ni tamis man bawal man tapo ko pero bawal na tapupog ko kay nami man bitaw pa nagsara mo pud ni makakain nga ni. Pamura kay Grihamingo. Diya mo greet day mi og happy birthday. Kian. Happy birthday gi. 18th birthday gi. ako na mo. Ako nang kinugos sigiyan balag igagaw mo. Usang idara to kung nagkugos sigiyan gani. 7 years old siguro. 7-6. 7 years old kang ako puli kang gi alaparo na to kay di ka mo suot og sinina nga Pinumdum dress. ko ako. Sayon. O sayalon lagi ko niya niya. Di ko kukunahan. Wala na kay mata siya. Tinya mo birthday pag ito ni Gion. Dili binyag niya. Bunyag dito. Niya happy birthday gi. I love you gi. Kanang padadon sa imuhang pagkabutan nga bata. Bawi lang ko nimo po hindi ko makatrabaho. Mapagmahal nga anak. Happy Mother's Day po ni Gigi sa ang mga igsuon. Mother's Happy Day ta, birthday. mga tita. Mother's Happy Day, birthday Tita na po. Gigi. Happy Sa ako birthday na ang sad. sa ako second mother. Mong gabantay sa namo kami Nihilak po ko siya. Kinilak po ko. Happy Mother's Day po siya ang Tita Florami kay mapunay nagbantay ni Tita Florami. Ito I-treat rami, Tita Tiri. Nag Mother's Tanan mo Day, sila, Tita birthday. Ali. Mag-treat din na si Tita Florami dito sa Big Scoop. Big scoop Big Scoop nga ice creaman sa San Juan. Kanya kuyog-kuyugan po dyan na. Kuyog po dyan misama na Tita Florami. Kaya man na pirming kakuyog. O kami, katong nanarbaho pa siya sa Nya, Trinidad sa Naaman C5. mi, natuman mi og pure gold mao niya, nagatang mi og si jeep ba niya, naabugan man mi krambot sa jeep. Unya, maguli na mo, hala, limbarok! May na si Tita Florami, limbarok man ini, hala na. Yun nang itom na yung mga naong mo niya. Na pag inana na mo kay, kuan man na ito sa jeep, katong di na matangtang sa panit ba? Itong Muraga City ba? Itong Oo niya, wala may kabantay nga naasuhan naman na mi dito sa tambutso sa jeep. kami po mo kuy ni Tita Purami o ni Tita Piri. Diya guys, kanang wadyo ko magdahom guys nga naaday lagi prepare. Mura na mong Kay- bulak ko artificial. Kanyang buntag, magklase man tami guys niya. Wa madadyon kay gamong maestra. Mo lagi na kanang naglisod og sakay kay sakay kadurun og kuan niya. Naga pa man among maestra niya. Nagatang ko to sa 5:30 ba to or 4:30 sa Duy ka. kadlawon niya. Kuya. Kung sa makasakay, Naga pa dong diri abtal jud og manang pagka-oras wala pa mi man. mga kay isang gidalig among klase guys kay daghan pud kadto sa kanang udluan bitaw kanang di ra Ano naman mo siya maestro siya sa university niya, extra na niya ng tisda. mga pud siya mga maestra niyo dai ba nga daghan kay mga Part-time, part-time. kuan nga nang basta nakahilak ra pud ko guys kay pag-uot na dari si Inday busy nakabidyo pa ko ni nga nag karaw-karaw sa datos Nangabli man sa grip niya, ambi daw niyang sudan. nga naman na gulaan sa ni nga nalagi nga ni nga mahal ra ba kay ni nga di man jud ko ganahan nga ni bitaw guys nga mga handa Wow, barato ra to mo. Ingan na rago na siya Medyo okay ra jud na May nga man to marang sa itong cupcake. kana naanad na sila sa una guys basta naalan jud na sila budget sila ako pwede man jud ko Dili sa una kaya mong sabot ni ate kay Valentine's Day pag ganito. Itong sa una. Magtigo mi sa mong balon. Manila pa mo. magdana sila og buwak pero karon ko ay na buwak Di mo buwak di Ang bulak lang kay murag. laos na. May pag-ipalit og pagkaon, busog pa ka. so mga to guys kanang swerte kadyo ko kay nakoy mga anak nga ingani Ay, salamat kayo mga mami diha nga mga Kanang- nanay. bisan pa siguro moingon mo sa video ra mo makakita namo mo nga rila mo personal makaibaw jud mo sa among tinuod nga ba Lahi food kay makaingon po akong mga friends nga
nga ay gani ka no kay makagwanta ka nga nara kasi mong balay. Kung nga oo, makatry man gani kung sa kaadlaw gyud nga di ko katunog og yuta sa gawas like naara jud ko sa balay pirmi ba. Wag Mikael Naanad mga man tao gud sa ni guys gawas. kay sa una. Kay sura jud sila. Oh, dili paludon mi kasi ni mama. Nakainom na mo ato katong maginana ka. Hindi siya nga. Tapos nagduha. Iduko ni mo ulo. Manguta naman na siya ni nanay nga tulog ba kunuta. Wala ra ba na sila nga tulog. Lud. Nanya si mama tago na sa sinas sa kwarto. Ato ba nga pa dito sa Oo, divider. sa divider niya makita na sa mga tao sa gawas mo niya. Pag-ana rami dito. Nanya. Mga ni sila na guys nga mahadlok ni. Nakinumdum jud ko ana. Una day nang highlighting anong dili talaagan kay bata pa lang taladlok naman Kanya tagon. si nanay kay masuko magputo si nanay kay kung magdulad-dulad Wala sila makasuway pud guys ug kanang magdagandagan kay sa inyo huli na dari nga suspok mga bata diri guys murag lugpad-lugpad Wala jud mo nga sila dagan. kasuri ana. Manas ni kul murag kumpay-kumpay na sa una makagawas nila tumba na dayon magas ano, magana. kanang lantang gulay ba ang mga bukog ba? Okay, pero wadyo ko nagdahom nga mag criminologist Nicole kay murag kanang lampa ba siya kanang dali na kay madugmo niya. Ug gamay Hindi ra ba ko kay samad. madagadagan kay mo makagawas sa mga balik kay suguon ko dito sa unahan pangatindahan. Dagan jud ko dito. Gana marag iring mga Hala ba si lugmutan og imong ninang dali nga nasa gawas. Ninang ayi na nasa atong lugar. baw sa to. Na iyang ninang ayi nga natoy tindahan sa suguon nas ni kulo garang sa una kay mangutang raman mi guys magdaran na isang papel. Diyan na to siya katong papel nga iyang da kwarta na to. Ayo, ano siya? Manangima man to. Hindi siya kasaban. Huwag ka nang magbinta-binta ng pag naglalaba ka. Nicole. Makasapot din mo sa ko una, nga manawag ka ba niya wala itindi Hala, ba? nag-long story na nung talaga guys, Dani, kay kuhan malagi na Mother's Day karon ja. Salamat sa mga Kung nanay. pwede na dyan natang story dyan, whole na mong story guys. Grabe, pwede tang magpadasa Kulang ng one MMK. Ay, kuwang ra ng MMK. Ako man gutong gitrace no bitaw no ano kay hindi ko laaga no nga maagwanta man jud ako sa balay. Kung gitrace gid pag sa una ra mao di ay to kay sa una di paludon ni mama kasi. Di man puta ay apartment betong gitpuyaan dito nya. Hindi kita ka kuan ba. Ang mga bata kay manggawas raman ang tinggawas mo sa mga bata sa una iguman mga tulog mga alas 4, alas 5, alas 6. Pero maghilak jud ko kay katong wala na yung bantay ninyo, wala na si Tita Jejin, kamo na naman duha ba. Wala na Sa una gabilan ako nimo og Wala kuan. na si nanay. Later sa lamesa nga anak kumain ka na Nya, anak. makainom-dum ko nga na ako'y cellphone nga gamay kay sa nga tanan. Kitch removal nga kipag Gamay niya. Bawal man sa mong trabuhan nga kanang mag-cellphone ka kay na may CCTV niya. Gamay ra jud kay ito mudagan ko sa CR kay how jud silang kontakon ug naa na ba sila sa bahay. Nya kanas Nicole guys, naana jud na siya nga magluto guys kay kuan na siya sa murag grade 7 man siguro sa Manila. grade 6. Dili kami ra mong gud Grade sa six. kun sa una ni ate mabilin sa balay. Nya abay apo koy buot ato niya si ate ra gid mo magpakaon na Pero ako. believe jud ka ko na nila guys di pareha sa mga bata bitaw nga. Di binlan lami nimo 20. 20. Ngay believe jud kayo ko kay inaguli nimo limpyo kay ng kwarto, naka-arrange tong ano ka ng mga hidban, kay nung doon gusto mong hidban Hidban yung mga pink. mga anchuhos, mga Hello Mga Kitty. Barbie, mga Hello Kitty, niya naghala kay nakailira na nas tita Plurabi makakita to. Na yung mga daghang kayo mga puro-puro yung Barbie ba yung ganahan og Hello Kitty, akong Barbie, akong 20. Di pero ganahan jud ni ko sa una guys, so magregalo jud na sa iyang matumig pusil, kutsi, nasa di remote nga kutuan, kutsi, nasa di remote nga kutsi kay ang pangandoy mo sa una jud kana jud ako pangandoy nga dulaan. magdalaan nga mga kutsi. Wala juga nakasulay nga Barbie. Wala yung gisiyo na, yung pamugdag mga liog, madliin. Ako sa una nakadawat ra taon ko Barbie katong gitagaan ko sa ni Kuya Ayon. Di ba kay panahon sa una nga tagami nimo 20 nya sige yan tagaan bud siya sa iyang mama 20 kay kami ra ba yato sa una sige yan. Na siya kuya ko. Anya ang paboritong sudan ni Gian sa una kay kanang corn beef. Muna kaya corn beef ug itlog niya paborito sa Kuya una. ko na ko basta ako siya kwarta gibinlan ko no siya nya mamalit ko no mi clover beets. Pangutangan sige yan. Paborito na mga clover beets. Unya, naman dito kay mau magkaon at tumili ng tita Rami kay mag-video-video mo sila magkanta-kanta mi. Katong sana ba? Nga dahil sa'yo, mga nana. Sige ay mo. Dahil ka taga, kahit maputi na ang buko. Og may bukas pa. Una, ang magkaon at tumili ng tita Rami, mag-video-video mi dito niya.
kuan mag-make up me. Makalingaw lagi sa una. Basta mong barkada lagi sa una si Gian, Romanggod. Sige yan ra jud kami ra gyud tulo. Malit, basta di mo makalimot, 20 pesos. Amo nang mamalit ng tag Yeah, piso sige sa una alam na siya sari-sari store gamay. Kami ra po'y magkaon. Kamor pero bay Kami palit. ra po, palit dito. Bitay-bitay ko na mo sa pintana. Ano dumi ni guys kanang Munang kung Mother's kung Day man puhon, kunyari, mga professional na, kung sa kaluyan ng Ginoo, murag, kung gyapon ba, murag, makamingaw ba niya, kung puhon nga, na may mga trabaho, syempre, di na ba yung mabalikan ang tong sa una. Well, si Gian, nagkuyog yun may na si Gian. di sa una kay sige yan nga ron bakasyon kay na man diri. Busy naman, di ron good, mga college naman. Sa una jud guys kay giyan murag kuan pa ari na pangariyon na dari. Ano pa to si Gian? Naluoy pa ba ako ni Gian atong Kaya kuwan? na siyang kabuutan Ginoo. Ate Cristel, man yung tawag na ako gud niya. Yung paglakaw na mo dito sa Cebu, kaya akong gimingaw dyan ko ni Gian. Kaya mura ba yung best friend dito niya. Siyempre, wala naming duha. Yes, yan na lang sa dito. Ang gilak may bud siya. O sa kay niya taxi nga. Aw di wa kadlawon man na kay ato. Lawon. Mata niya, wala na silang Kuya Kulog si Ate Cristel. Nya kuan bud jud to kanang paghatod na si Marty pagbalik na dito ning lagpas na ko liabot na ko SM North East sa Luya kay. na to. Uy, Ang hilak na ho, di dude. dyan ako Kanang ma-imagine. nablangko, dili na Kanang blanco. ganing kuan, like, kanang pamilya gud mo nyo, close kayo mo niya, maghiwalay mo niya. Kanang ganing mulili ka sabi sa pultahan sa gawas nga kanang naay-guard niyo, si mama manglili lang hindi kasulod. Ganyan ang ang feeling ba niya. Siyempre, wala pa ba yung kabalong, karusa mo balik magkita, inano niya. Si mama nang hilak na dito niya. Narto, kontak kami ni mama niya, siya nga, di ko sige ako Nya hilak pa jud ko sa na kay di pa jud ko makontak ninyo kay wala signal niya. So gibitay ninyo mga signal sa babaw. Yang imong cellphone sa una kay Siri Mobile man to. Nya, katupad yun ako cellphone sa una kay... May phone. Mabunda ka mo shutdown niya. Nya, wala man may TV sa una niya naman to channel. Ako na yung inananaon, baatan ako ba para makatanaw mig TV. Kaya sa una, ato ramen mis pikas balay, makitanaw ra mig TV, kakawa ng probinsyano. Yung sa una si Papa. Asa mo tanaw na pit? Dito, sa ilang Auntie Marisa. Dito rin matanaw. Nari TV dito. Kasi sila na TV lang sila dito niya. Kami dali wala niya. Uy, TV, diri mi nga man diri kung manihapon man diri alas 4 alas. Munang mingawon puputok sa unang nga bago pa miabot din nga magtambay rami Di sa ako jud kalsada. ka. So una jud nga first day or second day nga magila ka kay gilantan ka kay ang higdaanan Mataas na atong story. gahi dili gahi ang higdaanan ba kay lipak boy ato. Gina, guys. Sini guys. Sorry guys. Next video na lang guys. Kay taas na kadto katong story. Happy Mother's Day and happy birthday ni Gian. Suroy diri gid. Nya, salamat kadto ni Ma'am B ug ni Ma'am Bitani diha sa Germany. Salamat kadto. Amping mo diha. Salamat kadto ninyong tanan. Tanan-tanan. Happy Mother's Day na tong tanan. Bye-bye.